sa wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang iyuta ug ang kalibutan wala pa iana. Sukat sa kahangturan hangtod sa kahangturan, ikaw mao na ang Diyos. Ginoo palampusan ang buhat sa among mga kamot. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abo, nagaingon ka balik o mga anak sa mga tawo. Kaya mo sa kalibo katuig diya sa imong atubangan, ingon ug usa ka gahapon lamang, karon nga kadtong milabay na, o ingon ug usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo palampusan ang buhat sa among mga kamot. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami ug kaalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo kanus Aba, kaluy ang imong mga sulugoon. Ginoo palampusan ang buhat sa among mga kamot. Pun-a kami pagkabuntag sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita untang imong buhat sa imong mga sulugoon, ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo palampusan ang buhat
Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang ilang mensahe mihigula lata sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe mihigula lata sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadaya sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe mihigula lata sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pagigsulti, kansang tingog wala madungo. Latas sa tibok yuta milanog ang ilang tingog,
ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe mihigula lata sa tibuok kalibutan.